Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong gabi guys. Para sa inyo maayong gabi sir. Oh, sa mga tangi pamati sir. Di ka istorya. Hmm? Istorya ka. Liluas ang tanan. Maragi daota na ba? Abot na diri. Asa kayo yung ma'am? Sa kuan, sa Baon. Baon. Baon, San Isidro. Davao Oriental. Davao Oriental. Ah, Ang pinakakuan, Davao Oriental yun siya. Davao Oriental. Sa ko. San Pati Isidro. layo pa oh. Gani. So Davao Oriental guys, naan niya din nagabian sila. Mhm. Davao Oriental, Kuan, kaning San Isidro. San Isidro, Davao Oriental. Ah. O gina pinaka Maogin na yahan kuan. Asa dool sa Davao Oriental. Ang si dool niya nga kasigbit nga lugar. Manikling. Manikling. Awa. Di ba ang mati unahan? Oh. Tapos Layo pa nang Manikling. bakit-bukid nun. Lahi po na. Layo ra kayo to. Layo na po. Dali na mo, mate. Hmm. Buda. Ana. Mas ubos ang mate. Pasigaboy. Kasi Pasigaboy. Pasigaboy. Oo. Pero agian lang baon na mo. So yun nga, Davao Oriental. Davao Oriental. Pila ka oras kung bus? Sa Ikan dito padong dali. Ikan padong Davao. Oo. Pila ka oras ang bus? Tulo to nga. Tulog to nga. At ano, asang nakabalos ko Sa Facebook. Bago lang. Dugay na ko nagkuan ana. Kay daghan may nagkuan sa ako ang taga Digos na manambalan. Digi kuan ako sa Nay nagingon sa inyo or unsa man? na ko nadunggan. Andong sa inyo ang lugar. Oo. Tapos Digos kay nindo to dito. Oh. Tapos karon gitanaw po na ako sa Facebook, nagkuan man ta. Anatay ko di ba na. Tanaw na to. Na kay ni comment ka wala. Oo. Nagkuan ko. Ni comment. Tapos nag-PM ko, asa ni David, Ni reply. Murag, Nay naka-reply wala. wala. Ambot lang, basta, nablubat manggod ko. Nalubat. Oo. Sige, sige. Kung nag-charge ko karon. Nakuha niyo sa Facebook, nakita niyo mo, niya na po nagstorya sa Oo, inyo. no. Patay Dili na daw pati sa layo Digos. agad ni guys. So, Layo, oo. so ang yung kuhan, pila kadlaw naman eh. Dugay na. Nagbalik-balik. Ha? Nagbalik-balik. Dato niyo Bisaya wala. Kuan, kaning, unsa to? Kaning, unsa tawagan ng dagom, unsa gaya ng, kuan? Architect, Kaning, acupuncture. dili ka tong, anaon gani, tambalan sa gani. Tandok. Dili. Bisaya, yun. Sa tawagan na, nay, Ikot siya naman ma'am. partner na ako. Oo. Banan, di, tabangan gani na ako. So ang yun, di pa matigid ron. Dodi ka kay sakit. Sakit ka ayo. Sakit siya. Mm. Pila kadlaw ni? Kasi tukan on. Wala, tulo na kasi mana. Tulo ka semana. Oo. Ang siya tambal. Lagi ko ang tambal sa iya, pero wala lang gyapon. Naglala na hinoon. Gibinoangan gyud na siya. Ano man nakaingon ka na kay na ikuan. Basta. Mamina ni mo sa may mga ko. Basin ba nainggitan mi ana? Wata kabalo ba? Kaya nga nung nagbalik-balik man ang iyang sakit. Gawas ani diri nga unsa man ay nagubag? Maana ni mo mga nga. Ano? Hindi ko ang good. Starting. Sakit na gid kayo. Oh. Sakit siya. Dili. Inangar gud boss. Sakit. Sila nang kayo luas sa Oh, sakit gid kayo. Pero ka kakao panihapon ron. Wala pa. Gutom. Ikaw. Di gatas lang. Gatas. Gatas. Magilak na gani na sa kasakit. Hmm. So gawas ana unsa laing nga kuan niya. Ano na. Mga ka na tambal, ang magsisilin. Ano. Adi ang gawas yung diri unsa lang pamati niya. Diri, di. Di og Di. kay Baba na diri. baba. Lisod na siya tulong pati tubig. Sa pag yun. Sa pa lang gawas ang yun rin na Maura, ang dugan niya. dugan. Tiil, o kira likod, ala. Wala lang ikon niya. So asa kitong sa Davao, San Isidro, Davao Oriental. So ayan guys, shout out sa taga San Isidro, Davao Oriental, no? Layo dito. Davao Oriental, no? So tilayuan niya karon sila nag-abot kay sa kalayo, no? So tanaw na to unsay dagan karon tabangan na to sa Sir mga maayo, no nga
Siyempre, inabanan sa pagkampos Ginoo. Ug so tanan mo dolo siyempre manikamot po nga mamaayo no kutob sa akong mahimo no kay pahit nga natin kita kamot sa kawasan ug ano lang no. O siyempre sa karon na po nakakita ni Gabby, please subscribe, i-click lang bell button para update kasi kinapon. Ano lang, comment, like, and share no. Ano lang no, siyempre sa to sa mga follow sa Facebook page, sa TikTok o sa YouTube channel. God bless po sa lahat ng mga ito. So ayun guys, makita niyo karon to agin ng ikuan. Kung siya dagan ano kaya nag-anak siya. Laban yung mulo sir. Kamay na mo. Sakit. Sakit lang. Oo, sakit. Sakit. Oo, diya. Panturaho na na siya. Sige. Ano lang. So magsugod ako kilot yo guys para sa inyo ani. No, sa out po sa inyo tinlayo pag nila si sir. No, Davao Oriental ko tinlayo aso. Ano lang. So kung ako kilot, shout out po sa inyo. God bless po. Sige. Ya, kung may ano ni, naka-short, nasa short. Nasa-short na lang. Nanay shirt siya. Boxer. So yun guys, magsugod ako kilot guys. Please share this picture. Maraming salamat. Ito. Napatotong ko mo. Nadiri. Ang talaga to. Pinili na doon. Dito mo pangalan mo? Nestor. Nestor. Ano ito na ako? Oo. Bustamante.
Gamay. Lab. Get. Get. Lagi dan mo, sir. 5'8". Sir. 5'8". Noy. Edad. 5'8". Hmm. Oh. Hmm. Red doors daw. Wala ni Red Horse. Diyan kayo doon biyahe ka rin alas 9 bus. Kadapaw.
Mamuado kas balay. Dili. Dili rami. Mangikas balay. Dili rami. Bago ko ba ibang. Pagdala biyabe doon. Ibang ka. Dali, banik ko. Bisa manigarilyo? Manigarilyo. Mm. Sigarilyo. Sigarilyo Sigarilyo. inom wala. Inom ng dili ingon nga permanente, panagsa lang pag Sigarilyo. may occasion. Di masyado, kuan lang sa isa ka bulan ka isa ka anara.
Kita na sa YouTube, ma'am. YouTube. YouTube. May YouTube na ko. Yeah. Alay po itong Facebook. Lahi po. Eric Impero, no? Eric Hilot. Hilot Eric Hilot sa YouTube mo na siya. sa YouTube. Pero sa Facebook, Eric Hilot ang traditional. Yung nakabutang dito. Mahagutag sa dili ha, o to hapon gabi bawal ka na magbasa. Mm. Himasa habat bunas libo. Bawal. Kita 3 tanan. days. 3 days. Dili, kada adlaw kita tanan bawal ka na siya. Ah. Bawal Bago. ang maligo. Kita tanan. Kita tanan. O to hapon gabi bawal gini himasa habat bunas ligo. Nganong ibawal na to kay tawag na niya pasmos kusog. Pas mo sa puso. Ang ligo buntag lang. Buntag lang. Pagkabot na sa udto hapon Wala gabi na. wala gina siya ha. Mao na ang ending na kung magabasa tag hapon gabi maligo tag hapon gabi ang ending na paralyze. Di kayo na trabaho mangguna siya sa tadiko. Gabi pa no talikod. Utok-utok. Yeah. Singutuga, singutuga. Trabaho man na siya. Karon pa siya nagpahilot. Nakuha na ang unog. Kani siya diri man, kani nga side, manay balay-balay sa manay ang balay sa uric acid kani sugar. Uric acid, Uric. sugar. Ay Asa kalimot sa, ha? asa sa wala? Kani uric acid, Sa wala. Okay. ang uric acid dali ang sigarilyo inom. Kani si sugar, soft drinks, kape, juice. Asang kusog na to mo tay maigo ha. Bawal ko. Kusog ta minom soft drinks, kusog kita minom tubig, ha? Para mapalit na siya. Ito ko barang ko sa pera. Sakit na ba tayo?
Magilot po ka? Kaya baka na ko. Kaya pa rin mo magilot. Kagano ba ako panahot? Kaya rin. May bawaan ba ako sa sakit? Wala siya sakit eh. Sakit na. Munapi ka? Munapi ka? Kainitan ta ka. Ano ba? Tinguo lang ka. Pabalik ka pa niya po. Pagano. Sa yugad ni ganiya, dali-dali po kuan. Sige na magangyo nga. Sakit na lagi daw. Sakit na kayo diri daw. Sakit. Buas. Hindi man siya ka-istorya. Sulat lang niya. Kung gibati usahay diri oh. Gilid. Nawak pa naman. Sa'yo mong nakita na pa. Napa, ngayon nakita. Sana may bawaan ba? Ang may bukid, ma'am. Bukid oh. Magkado magbukid. Hmm. Hmm? Hmm. Bukid. Gato mo. Ano siya bukid? Kita na niya sa hmm. Naman siya. Hugot na eh, hugot. Naman siya bukid. Yota niya. Dili kay lasang. Lasang.
Nandiyo yung mga kuan good. Mga punuan, mga lubi, kawayan, ano. Mata na siya na isa ka punuan dahil nga dako kayo. Nga dako gugat. Oh, Mata na na okay. nakaagi sa dito. Na dito, Noy? Noy, dako kayo nga punuan, na agian mo na mo na. Nagawa mig saging sa una, Sa naa siya nagyapon rin nga kahoy na. nagyapon dito. Dako kayo na siya nga kahoy. Dako kayong kahoy. Oh. Naa dito. Naanoy, no? Oh. Nagian na mo na. Dito man mi dito. Gitikangan niya, nasa gitikangan nga dako kayong ugat. Nasa gitikangan nga dako kayong ugat. May dako na siyang kahoy ya. Naanoy, napansin ni mo? Di ba naa dito dako nga kahoy? Ang kadungog ko na siya. Oh. Bilang ka-istorya kay sakit ba yung luas? Paagi lang luas. Ikaw di ba sa luas? Dili day tawang na ko. Dungo mong ganun mo na. Oh. Ato pag-agi ni mo itong dakong kahoy, di ba na kinatubang lalaki? Pag-agi ni mo itong lalaki dito. Ikon saan ni mo to? May lalaki na kinumdum ka? Kailan ni mo? Masing-siro na ko pero Lalaki. Mabrod ako lawas. Nagkamayon. Mas taas ka. Mabuon, Kailan ni mo na? Oo. mabuon to siya. Oo. Na dakong lawas. Basta ako sa akong lawas. Oh, ande niya noy. Ikon saan ni mo to? Igsuon? Kaila ka? Dool sa dakong kahoy. Ano, ka-remember ka? Ikon saan mo to? wala lang. Di ka kaila? Wala. Kaila ka niya. Ikon saan mo to? Dili siguro noy. Katong panahon na pag-agi ni mo, siya ra isa. Kinanglan wala mo sa. Di ba siya ra isa? Nainumduman pa ni mo? Ano na daw? Hinumdum noy, hinumdum gyud. Para makuha niya masubay. Maayo. Maayo ka. Igluan ka unsa Kailan ni mo to, boss? Kailan ni mo? Dili pa digsuon. Kuan baya sila sa yuta. Sana isa ka lalaki diya na nag-conflict mo ko ng kahoy ang katong kuan, lalaki niya. Hinumdum eh. Di-konfronta siya ba? Agad po sige, istoryahin lang siya kay makasabot siya. Ipronta daw ka noy. Di kung kumpronta ka niya, unsa niyang gikuanan? Di lalisan. Lalisan. Dito sa pit sa kahoyan. Ay, suon siguro to. Dili ka si kuan? Mas taas ka saya ha. No, Tigo lang. dili bata pa. Murag mangod ata ni mo ni. Gidad. Igsuon na siguro. Mangod di mo gidad. Kontra man na sila nagkan. Mangod di mo gidad. Dili. Mangod. Dili gikuanan niya ni. Subay. Sa yuta na anoy. Buta ni. Istorya ba is ikuan kay para makuan niya. Pagdala no. Sa dalan? Wala. Kinsa noy, sige daw, istorya daw. Pero igsoon mo. Dili. Kinsa noy? Kasi kung nanay, nakay na dungog may abilidad na wala. Usugin siguro. Ha? Kinsa? Masubay man ani. Master. Kinanglan man magpagawas ka mo. Oo. Yung istorya. Pinatag-ana Eh, na hayang yan. ta boss. Ha? Tag-ana naman ka. Nay pinakadulan ni lalaki gid mo. Ano mo? Hmm. Lalaki. So, unsa man pa sa doktor, maayo.
Hinumdumi ha, hinumdumi kay para maayo ka. Sa una to na siya. Pero naman. Para Ah, maulian ka. Ginamos? namos. Isa may yuta basakan. Ha? Yuta basakan. Yota. Walay tanong. Naisaging gamay ra gud. Yan lobi gamay ra. Yota Yuta ko. lang. Ako nga yuta. Gusto man gud sa mga Doon sa igsoon. bukid. Gusto sa Ubo mga sa igsoon. bukid. Therapy siguro. Ubo sa bukid. Ay si yung Rapi yuta. no eh. Ha? Dako. Tama lang. Basta kilid sa bukid. Ah. Si Rapi no eh. Nasugatan nimo? I-sulti kay para makuha na niya. Tambalan ka. Gusto na akong malipat sa iya ang sakit. Dami pag-antos na to anak. Trader ang tawanan na ako. Ikaw pa'y magpainom, ikaw pa'y magpakaon. Naglalas mo. Si Rapi Noy? Ay, naglalis mo? Malagi ka nitugan. Ano sa alang na? Dugay na? Ay, Ako ang masayap ni. Nasilutan niya siya na iman. Siguro magkakinsa. gingnan ka? Ah. Mura ka mo. Ano ba? Mm. No? Tama. Sige, istorya. Kailan na ka? Naulian ka. Istorya. Itugan yun tanan. Para maulian ka. Katraidor yun. Kamaayon ni mo sa iyaha, paimnon. Sus, ginoo. Idol mo na mga Traidor, no? best friend. Gani, Iwan no? saan mo na boss? Wala. O Ada ulo sa pamilya. doon sa pamilya pero di po parente. Parente. Tayo layo pa dyan. Hindi niya konektado din. Dili yun siya ko. Ano ba? Moral lang po siya. Suod na lang.
Oo, nakisuod. Nasuod na lang. Oo. Pero dili siya relatives. Kunan na. Ang ko na lang. Ano? Ang ganda yun. Nakahagi niya sa luas. Gusto na ako ibalik sa iya ha. Siya na po'y mag-antos. Siya ang masakit. Nahurot na lang amo ang kwarta. Sige palit ang tambal. Walang gyapon. Siya di ay ang dahilan na. Katuhan ni nga maayos siya. Ang gani. Ilan ta mo bayos kay bawal man na. Dili ba trader gud siya? Sundan na lang. Maayo. Maayo. May baon niya. Ang Ginoo na lang. Los pa mo ron? Goal pa mo? Okay ka pa mo ron? Pwede na kayo. Kung sa'yo tanawin mo sa iya, pakita. Pakita siya. Kaya dugo na. Tusog ko siya. Tausog. Gamera. Naliputay yung guro kaliwa ka na. Kaya nang bigyan siya ng malagat. Di pa kayo sa klaro kung doon sa prunain na involved ang buwang ron. Ang buwang. Ay. Mara siya. May abilidad na buwang ba? Lalaki. Babae. Babae. Sige, ikaw na. Hindi pa sa connected ko mo ito. Sige, mahibawan na to. Sige, tigulang siya nga babae. Pila edad gyud ana, Murag Muslim. Murag Muslim na babae. Oo. Kasi ako na nakuha abilidad na sila. Muslim nagnago na niya. Yan sa kaligaran. Ito na may? Tambalan mo ka. Sino ko ni? Sa dalinyo ko itong balibo eh. Ano ang taon mo siya? Ano? Ito. Kani? Oo na. May pato ni Noas. Hmm. Sundan siya. Ha? Nainggitan siya. Daotan. Inggitan. Ano lang. Bakit ang babae? Ha? Sugay ko ba? Mansay mo, balik. Sugay na mahal. Sige basahong. Kaya kandayo. Kaya na yung itanggal ang hawak. Bibing siguro. Muslim. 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 Hindi lang ko katama. Muslim man ang iyahang kaipon. Kaya ang Dres Ubos makapalmalong man. Eh, po na. Sayang niya ba ma? Kuwan. Muslim. Aka ng malong ang sayang. Babae na. Babae. Gulang naman. Pagadiha na pod. Wala po. Ito na si Bibing. Bangin, marag. Suspect na mo. Ito mas bibi. Suspect yun na mo siya. Sa Diha sa ko. sa naman ang balay. Dili man. Sa Parang na sila na pagka-trader. Mayroon sa tubangan. Nagkuha na sila. Nakitukod na po siya diha sa bits. Na dili ba ya among anang yuta iyang gitukuran. Igagaw ra po niya ang gitukuran ng yuta. Karon nananghid sila nga ang isda lang daw. Lamisa lang daw. Ngunit sa kaluoy niya, di pa butang, sige, may problema kay panginabuhi man na. So dihang na ni kuana, nagbuhat na siya balay. Nagbuhat na siya balay nga ang kuana mo, kuan lang, kana lamisa lang. Ayun na pagtukod